siya nga way amahan nga nakita. Tungod kay anak siya siyang inahan, sa hinigugma nini nga igo na siya nga dusan ug milikay sa diha na siya liya sa sabakan sa iyang inahan. Mao nga kanunay niyang pasakitan og sulti ang iyang inahan. Tungod kay nakaako kini nga mataw siya nga way makitang amahan. Mga igsoon ko ni Kristo, niya ang sugilanon, gugma sa inahan. Bayad na sad sa eskwelahan. Kalagkot niyo eh. Alea? Nagilakawat ka din sa labi sa school. May problema ka ba, Day? Oo, Day Lorna. Bayad na sa lugma sa eskwelahan. Kanya si nanay nga ako. Klaro kaayong away kwarta. Ani na lang, Day. Ako lang kang pawamunog para bayad sa eskwelahan. Doon naman ko'y extra nga kwarta. Ako man ang tinikom. Ako lang napawaman ni mo. Tinuod ka, Day. Pawamol ko ni mo. Salamat, Day, ha. Salamat, Lord. Pero kung natagan ko ni nanay na ako lang nag-iulit ni Day. Salamat ka, Aya, Day, Lord, na. Wag yung taong ko'y ikahatan di mo na kay. Mausa kasi mana naman nga wa ko makapanlabada. Mauna, diha. Kung doon na po unta ko'y amahan, di ka unta magproblema. Kapan bati man ka nga pagkainahan. Kaya nakatugot man ka nga mataw ko nga way amahan. Anak, kung nasayod ka pa unta sa tanan, dili ka gid makasulti og sama ni anak nako. Katabang intawon ko sa amo nako nga dato kani adto ug iya kong gilugos. Ug human ko magsapag, iya kong gipalayas. Ug nang larga sila sa gawas sa nasod, mao nga nataw ka nga way amahan. Dili ko mutuon imo. Istorya ra na nimo. Apan ang tinuod, gibiyaan ka gid sa imong uyab kani adto nga mo'y amahan ako. Ug ikaw ray nasayod kanang gibiyaan ka. Abasin tingali kay wa ka man ko'y grado, mong gibiyaan ka og laki. Undang na lang og eskwela, anak. Kibisan og wa ka magkatiwas, pero college naman ka. Mag-apply naman kang trabaho. Nagtikuang nako, ug masakit ang pagyud. Yaks! Ayaw kalukod. Ikaw, oy! Hala! Nagsuka kang dugo! Diha ka na, oy! Aliyah! Aliyah! Nakiato sa kong tambal sa butika, nak! Palit itong tambal kung gusto ka, ay kung sugo ka, kay dili ko ni mo, babe! Nganong mo sa dakong bag ang imo mga sinina. Asa ka, anak? Masakiton ka na. Busa mo biyan ako nimo. Kay di ko gusto mo matakdan ko sa imong sakit. Aliyah, maluoy ka. Kinsa na malay mo at man ako kung imo kong biyaan. Uy, tiguang. Bisag ni apa ko uban nimo, di ko mo atiman nimo, eh. Mubiyak ko, kay di ko gusto nga matakdan sa imong sakit. Pagilan ko ni mo klases pagkaanak, Aliyah. Oh,
Romel? Paselo ang misod ko sa inyong bahay. Gawa man ang hit. Nadungog ko manggod ang hilak si mong inahan. Sikit bin itong bahay. Alaya, nabati na ako ang tanan niyong gipanagsultihan. Masakit na ito na sa mama ni mo. Ang imong inahan. Kunya pabiya ka? Wa ko'y ugma ining baya kung magpabilin ko dinig dugay. Nasakit naman na siya. Busa wala na siya gamit. Kaano kung sa dako na kong gugman ni mo? Garang ikaw man ang gipitik sa kong kasing-kasing. Gabati ka man ikagklases pagkababae. Uy, Romel. Wasa ko magkinahanglan si mong gugma. Usa lang ka tricycle driver, uy. Usa may ugmang mapaabot ko nimo kung ikaw ako mabana o mauyab. Wa! Mong adto na ko. Alia, anak! Nak! Ayaw ko biyain, nak! Biyaan ni mo imong inahan? Gaw sa kabasakiton? Kung mamatay siya, kamoy lubong. Aron dili ko mag-altos og singo sa baho sa patay siyang lawas. Adios! Alia! Alia, anak! Wala si kaluin mo ng norma. Ayaw kabalakan ni ako. Ako dalim mo atiman ni mo. Ako lang. Day, Alea? Ikaw mag-dining nang kita na ko. Oh, ako, day, Lorna. Ngayon nagdamang kagdako nga bag. Nilayas mo ko sa amo, day. Wa magoy ayo ang akong inahan. Labandira pa. Maglisod og gastos akong pag-eskwela. Masakiton pag-cute. Day, ang buot hindi mong ipasabot nga ani ka na tipon og puyo sa amo? Hala, day. Pasaylo ako, ha. Mubalibad lang jud ko. Masuko magod sila si mami daddy na ko nga mo pasaka kong bisita nga milaya sa ila. Dili ko mo puyo din sa inyo, day. Gusto lang ko nga imo kong tultulan sa bahay nila ni Robert. Kaya ato na lang ko tipon og puyo uban niya. Uy, kay dako man to gusto na ako. Hala? Ayaw taon pa pagkigtipon na to Robert day. Uy, adik man to. Ug wa to'y gusto ni mo. Igo ka lang niyang pahimuslan. Unya kay wa man ko'y laing kadangpan gawas niya. Dato man siya. Busa, doon ako'y ugma nga mapaabot uban niya. Dili ko musugot. Bueno, ako ingnan sila si maming daddy nga anhi ka una tipon puyo na mo. Salamat, day. Ug, muundang na ko sa akong pakiskwela, day. Ni grabe nang imo ubon ng norma. Pero hindi man ka mo inom sa tambal nga akong gipalit. Wa na nga ko, anak. Dong Romel. Masa tayo pag-mamatay lang ko. Ayaw na ang imong anak nang. Ang imong kaayuhan una ang atiman ha. Sige na. Imna na ning tambal. Dili ko minom. Gusto ko mamatay. Diyos ko. Pabalik ka ikaw si Aliyah sa giliran siya ang inahan. Arugdasi ka sa pag-inom sa tambal. Maluoy ka, Diyos ko.
Sa ingon nga amo kang giabog, ha? Dili mi gusto nga magpabilin kag dugay dinhi. Uman mi masayod nga. Masakiton di ay ang imong inahan nga imong gibiyan. Nakonsensya mi. Musa, tana. Kuyog na mo. Kay ihatod ka na mo sa inyo. Dili maayo ang imong gibuhat, Alea. Gilayasan mo ang imong inahan nga usa ka masakiton? Day, pasaylo ako ha. Misulti ko nilang mami at daddy. Ali na, Day. Mamauli na ta sa inyo. Ihatod ka naman ni daddy at mami sa inyo. Di na ko mauli pa sa amo. Sige, mabiyan ako din sa inyo. Ug salamat sa inyong pagpapuyo na ako og pipila ka buwan din. Mauday ko na ang bahay nila ni Robert. Pagkadako sa ilang bahay. Tato kaya sila. Makikita ko ni Robert. Subton ko na lang siya. O makikitipon ko niya. Di na ko mabalik pa sa masakiton kong inahan. Pati siya. Wa siya makahatag sa karuhay nga gusto kong mahitabo sa kong kinabuhi. Maayo kay niya, Kalia. Parts! Hatod bahay niya, Gracia. Mulang. Timing ikaw orang usah sa inyo, Parts. Oo. Niya, may nga imong mga barkada. Yaman ko talaga sa'yo. Mga sabog mo? Oo. Busa, amo ka karon. Aran na. Tabangan ka luglugos. Kung ako'y una, ako'y unang ni mo. Robert, ayaw. Nagagusto ka na ko, di ba? Ikaw na lang pahimuwas na ako. Ayaw pa apilang imong mga barkada. Hoy! Huwag ko'y gusto ni mo. Gipanguyap ba lang ka kay lamay kay kang pahimos lang? Ikaw. Sulit. Sulita na mo yung gamot ang siyerda. Aron, naging paimos na. Ikaw ninyo. Namaloy mo, ayaw. Ayaw ka. Ikaw, Nay! Basta na! Nay! Dagan na niya! Dagan! Sunod ako! Dali! Nay! Nay, huwag ako! Kalat pa rin nawa si nanay. Asa mo to siya? Tinira mo to siya liko. Salamat itaon nga miabot si nanay. Huwag iya kong kiluwas. Sa buot unta, kapag lugos ni Robert na ako sa iyang mga barkada. Tuwa na tingali si nanay sa amo. Kalsada naman ang naasunahan. Anak ko na mangito kasakyan. Mapauli ko sa amo. Mabalik ko ni nanay. Wala lang ko sa amo. Magayo kong pasaylo ni nanay sa kong pagbiya niya. Di na siya kong pabiya ni nanay. Kadili na yun. Wala. Among bay. Dakan magtaw. Ngano magka. Nganong dakan magtaw sa among bay? Ngano man na. Nganong ni amo sa mong bahay? Ay,
Ay, mga tao na nga nagbilar sa haya ni nanay ni mo. Kay karong hapon na siya ilubong. Sa... Wa mamatay si nanay, oy! Bago pa masa nagpakita na ako. Dili pa lang kinugay. Nay! Nay! Nay, Norma! Ikaw na inilawas na ako sa mga tao. Ang buot malukos na ako, dili palang dukay. Ikaw na, ikaw. Ikaw pagkaadlaw na isukan nga namatay si nanay mo. Salamat nga. Nakaabot ka pa siyang haya. Kay karon ng hapon na mo siya ilupong. Ako ba, kalagay mo na yung biluwas na ko sa mga taong nautan nga buot malukos na ako. Nay, paselo ako. Paselo ako sa tanang sanga na himo ko di mo. Paselo ito ako, Nay. Salamat sa imong gugma, Nay. Beside me, Mama. Those happy days when you were here to guide me, safe in the flow of your love. Ug dinhi natapos atong sugilanon nga gituyo sa pagpaom nining adlaw sa Semana Santa nga naguluhan. Gugma sa inahan. Kini maong sugilanon gisuwat ug ubos sa direksyon ni Jay Badayos, spinner Joel Bense, recording editor Ariel Mancao, soundman Ricky Garing, ug niyang mga artista naghatag kinabuhi nga atong sugilanon sa papel ni Alia Jennifer Dato Minyusa. Sa inahan, Teresa Tiro, Romel, Randy Padayaw Suson, Lorna, Marites Albores. Sa papel sa amahan ni Lorna, Uji Kumpuk Rakasa. O sa papel ni Robert, J. Badayos. Sangan sa RMN Drama, kininyo higala sa kanginan, Joel Bensi manamilit og moingon. Daghang salamat sa inyong makanunayong pagpakiguban kanamo. Of your